mga piso may gala, no? Oh, nanini piso. Laka. Napay usaw gamay, nagpiyak-piyak. Laka, may ginakaw-lakaw, dagan. Oy, sok-sok, pito sila kabo. Oh, Kini Duwa pwede ka na ni semana. maihaw. maihaw na ni pag-abot sa unom kabuan. Pwede na ni ihawon. Kami ra binig sabaw ning Bisayang manok. Ops, dara. Okay. Muna iyang amahan. Ini mo na iyang amahan. Oh. Hala, dunay kabog. Lainani ding kabog. Murag naong si Iro. Nakakakuyaw ba di ani? Ops, to Iro. Ops, tara.